Unsay gusto sa Dios para sa mga tawo? Nindot kaayo ang katuyuan sa Dios para sa mga tawo. Gilalang niya ang unang lalaki ug babayi, si Adan ug Eva, aron mapuyo sa nindot kaayong tanaman. Gusto niya nga manganak sila, himuon nilang paraiso ang tibuok yuta, ug atimanon ang mga hayop. Unya ang Diyos nagpanalangin kanila umiingon, panganak mo ug pagdaghan, puna ang yuta ug gamhi kini. Gamhi sad ang mga isda sa dagat, ang nagalupad nga mga mananap sa kalangitan, ug ang matag buhing ginalang sa yuta. Genesis Kapitulo 2, versikulo 8 ngadto sa 9. Dugang pa, si Jehovah nga Diyos naghimo usa ka tanaman sa Eden, sa may sidlakan, ug ibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Busa gipatubo ni Jehovah nga Diyos diha sa yuta ang tanang kahoy nga nindot-tan-awon ug may bunga nga maayong kaunon. Apil ang kahoy sa kinabuhi sa bunga sa tanaman, ug ang kahoy sa kahibalo sa maayo sa dautan. Genesis Kapitulo 2, versikulo 15. Gipapuyo ni Jehovah nga Diyos ang tawo sa tanaman sa Eden, aron maoy matikad ug makatiman niini. Ang katuyuan ni Jehovah sa yuta. Gilalang ni Jehovah ang yuta aron mahimong paraiso nga puy-an sa mga tawong nahigugman niya. Wala mausab ang iyang katuyuan. Sa dili madugay iyang wadon ang makadautan ug hatagod kinabuhing walay katapusan ang iyang katawhan. Nganong nahibaluta nga buhaton sa Dios ang iyang katuyuan. Unsay giingon sa Biblia bahin sa pagpuyo sa yuta hangtod sa hangtod. Isaias Kapitulo 46, versikulo 9 hangtod sa 11, ug Isaias Kapitulo 55, versikulo 11. Sa imong hunahuna, posible bang makapuyo ta sa paraiso? Si Jehovah miingon, katuyuan nako kini ug tumanon usab nako kini. Hinumdumi ang kanhing mga butang sa dugay ng panahon, nga ako ang Dios ug wala nay lain. Ako ang Dios ug walay sama kanako. Sukad sa sinugdanan, gitagna na nako ang hitabo. Sa dugay ng panahon, gitagna na nako ang mga butang nga wala pa mahimo. Ako miingon, ang akong desisyon matungad buhaton nako ang bisan unsa nga akong gusto. Magtawag kog langgam nga mandadagit gikan sa sidlakan. Gikan sa layong yuta tawgon nako ang tawo nga mopatungan sa akong desisyon. Misulti ko ug ipahinabo nako kini. Katuyuan nako kini ug tumanon usab nako kini. Ingon usab ni ana ang pulong nga mabula sa akong baba. Kini dili mobalik kanako nga walay resulta. Apan tumanon gayud niini ang bisan unsa nga akong gikalipayan, ug sigurado kining mulambo sumala sa kung unsay akong katuyuan sa pagpadala niini. Isaias Kapitulo 45, versikulo 18. Busa buhaton gyud niya ang iyang katuyuan, ug walay makatubong niya. Miingon si Jehovah nga dunay rason nga gilalang niya ang yuta. Siya wala maglalang niini sa wala lamay kapuslanan. Kay kini giingon ni Jehovah, ang maglalalang sa kalangitan, ang matuod nga Dios, ang usa nga nag-umol sa yuta, ang magbubuhat niini nga lik-ong nagtuod niini, nga wala maglalang niini sa wala lamay kapuslanan, apan nag-umol niini aron puy-an. Ako si Jehovah ug wala nay lain. Gusto niya nga ang tibuok yuta puy-an sa mga tawo. Unsang matanga sa mga tawo ang gusto sa Dios nga mabuyo dinhi, ug unsa kadugay. Ang Biblia nag-ingon ang mga matarong o masinugdanon manag-iya sa yuta ug sila magpuyo niini hangtod sa hangtod. Salmo Kapitulo 37, versikulo 29. Ang mga matarong manag-iya sa yuta ug sila magpuyo niini hangtod sa hangtod. Pinadayag Kapitulo 21, versikulo 3 ngadto sa 4. Ug nakadungog ko kusog nga tingog gikan sa trono nga miingon,
Tanawa ang tuldas sa Dios anaa uban sa mga tawo ug siya mopuyo uban kanila ug sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios makig-uban kanila ug iyang pahiran ang matag luha sa ilang mga mata ug ang kamatayon mawala na ug wala na unyay pagbangutan, pagdiyabaw ug kasakit. Ang unang mga butang nangagi na. Kay masakit man ug mamatay ang mga tawo, unsang mga pangutana ang mutungha tingali sa imong una-una. Pero ang mga tawo karon masakit ug mamatay. Sa daghang lugar, sila naginubatay ug nagpinatyanay. Siguradong dili kini ang gusto sa Dios. Unsa man di ay ang nahitabo, nganong naingon ani man, ang Biblia lang ang makatubag niyan.